Sa gunsong pagulan ang nasinati sa Davao Oriental sukad pa sa miaging adlaw nga naghatod og pagbaha sa nagkariang lugar sa probinsya. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban nga manukad sa Mati City sa Davao Oriental. John D. Sara natumbahan og dakong punuan sa kahoy ang usa ka SUV nga dunay 3 ka tawo nga sakay samtang nagbiyahe sa Lupon, Davao Oriental. Gawas niini daghang mga lugar usab sa probinsya ang apektado tungod sa baha ug landslide. Gipaspasan og putol sa mga volunteer kining nalukat nga dakong punuan sa kahoy bandalas 11:30 Miyerkules sa buntag. Human mihumok ang yuta tungod sa way puwas nga pagulan. Natumbahan pa gyud ning SUV samtang nagbiyahe. Sumala sa driver kinsa wala na miatubang sa kamera, sakay niyang yang inahan og helper nga ihatod unta sa poblasyon kay nagbaha na sa ilahang barangay sa Kabadyangan, Lupon, Davao Oriental. Dihang kalit natumba ang kahoy sa ilang sakyanan. Maayo na lang wa sila maunsa. Sa inyo makita tibuok dalan gyud ang nalukop ni ining natumba nga punuan sa Talisay dinhi sa Barangay Korporasyon sa Lupon, Davao Oriental. Gani gitabangan na sa mga volunteers, ingon man sa mga personahe sa MDRRMO ang clearing operation, partikular na ang pagputol-putol ni ining dako nga kahoy. Ibutang na nila dinhi sa payloader aron nga hingpit na gyud nga ma-clear ang area. Asa unta mo padung? Tulong ta may kukurnon, ma'am. Kaya doon to namang ugangan po na ko kasi nabahaan po. Oh. Unahan. Saon man ni ron? Lato na mo kano sa mo. Medyo lalom na ang tubig ito, na stranded mi aning natumba ng lubi, kaning kahoy. Ako ba na ko akong asawa. Paabutan niya naman maablihan na. Kaya ako na isa akong ugangan na rito Wala ilaing alternative. Baha po, ma'am. Wala pa gani nahuman ang clearing operation. Sus, timing nga. Duna na sa laing punuan sa kahoy ang natumba. Sumala ni Konsehal Bong Ranieses, pipila ka lugar sa mga barangay na sab ang gibaha sa Lupon. Lakip dinhi sa Purok Banganga sa Barangay Korporasyon sa Mong Lungsod. Human milapaw na ang Sumlog River. Last January 18, so naadyoy magmagahi nga mga lumulupyo, ma'am, nga ana na sila tawag og responde nga dili na sila makalihok. Gipabakwit na po ang mga taga Purok 12, Poblasyon Governor Generoso. Apektado sab sa baha ang taga Sitio Papag sa Barangay Poblasyon Caraga. Gilunupan sab ang dalan sa Barangay Dahican ug Madang sa Mati City, Davao Oriental. Sa lungsod sa Caraga, midahili sab ang yuta sa Binugtuan, Barangay Santa Fe ug sa Barangay Santiago. Mibigay sab digbahin sa tulay sa PM Subricari tungod sa kusog nga bulog sa sapa. Sukad kagahapon, missing gihapon ang magsuong Roger 27 anyos ug Michael Gambong 19 anyos nga gituuhang natabunan sa midahili nga yuta sa Barangay Panlaisan, Pichon, lungsod sa Caraga. Sumala ni Davao Oriental Provincial Information Officer Karen Deloso, duna kunoy nakakita sa duha sa lugar una naglandslide. Wala pa gipaadtuan ang lugar sanglit delikado pa kaayo. Sa kinatibukan, ana-ana sa 597 ka magbanay ang apektado sa baha sa probinsya sa Davao Oriental. Sara, kadaghanan sa mga apektadong residente nagtener sa karon sa mga evacuation centers sa Davao Oriental. Ilabi pa nga nagpadayon paghihapon ang kusog nga paguwan sa tibuok probinsya. Wala pa sila exact figure as to kung pila gyud ang kinatibuk ang danyos kay padayon pa ang ilahang consolidation. Pero daghang mga tulay ug karsada ang nangaguba tungod niining way puas nga paguwan. Pahimangno sa provincial government nga ugaling pabakwiton o ipahikling ang mga residente mutuman gumikan alang gihapon kini sa ilahang kaluwasan. Sara. Okay, daghang salamat, John D. Esteban.